Bugtaw na. Kapoy na. Sige lang. Morning mga ga, another day, another life, another blessing na sa atong tanan. Karon ang ika-19 adlaw sa atong 100-day running challenge. Ganahan ba kaga ang abot sa panahon nga matigulang na ka or matigulang na ta or idara na ta. Kay layo ta sa mga sakit-sakit, dili ta dali maluya unya. Basko gihapon ta. Kung ganahan ka ato mga ga, unsa pa man imong gipaabot? Ay na pagduha-duha. Daga na, mintras, bata pa ta. Na, let's go. Hayag na kayo ga. Kaya ano man, klaro kayo, dugay kita nakamata. Pero, dagan siya punta. Bisa pagdugay kita nakamata, no? Ayun ta, let's go. Let's go, padagan lang. Bahalang maginaon sa. Pero nalapas ako sa ruta nga andan diri. Magbalik kita sa agi. Kaya kita palawid pa iyo kay medyo uddo na. Alam ni mo, balik. Nalapas gid ko mga gaug sa kaskina. Sige lang. Padayan rata sa atong pagdagan og sa kinabuhi. Let's go. Nilansar mo na ko diri sa Toledo, bro. Okay, ganoy ah. Kanoy de. Bugtaw na. Kapoy na. Sige lang. Padayon na ta. Dagang ga. Kung warrior ka mga ga, kibaw na ka. Ayaw kalimot pagampo ha. Let's go. Dayon ta. Init na kayo mga ga. Kung sa may ganahan ni mo ga, kanang ikatigulang ni mo, kanang hinina kay kamulakaw, daghan na kay kagipamati, niya daghan na kay mga sakit-sakit sa lawas, or kanang matigulang tang abtik lang gyapon ta niya, wala tay gipamati. Asa man kana? Ako, adto ko sa tigulang na pero abtik lang gyapon no. Ikaw, unsa may pilion nimo? Nana sa imong desisyon nana. Kung ganahan ka sa kato akong gipili, daga na exercise na ta no. So, ug manapod pohon mga ga, kita-kita tanyog balik, dahil mo sa pagsuporta. Dagan ta. Ganoy TV, ano out. See you.